sa langit tanamu, dili na mag-usap kami. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Mga igsoon, padayon tang magampo alang sa kalinaw sa tibuok kalibutan ug pagkaayo sa atong kalibutan niining pandemic nga COVID-19 labi na dinhi sa atong nasod. Ato sang iampo padayon ug pasalamatan ang Ginoo sa atong mga benefactors and donors nga padayong nagtabang nato dinhi sa atong mga proyekto. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon ta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios nga maluluyon, hayagi ang mga kasing-kasing sa imong mga anak nga gisantos pinaagi sa penitensya ug tagda sa dakong kaluoy ang mga pag-ampo nila nga imong gihatagan sa grasya sa paghigugma kanimo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Daniel. Si Hari Nabucodonosor miingon, tinuod ba o Sadrak, Misak o Abednego nga kamo wala mag-alagad sa akong mga Diyos ni magsimba sa bulawang larawan nga gibuhat ko? Karon pangandam kamo, inigkabati ninyo sa tingog sa budyong, sa plauta, sa lira, sa trigon, sa alpa, sa cornetin, o sa tanang matang sa huni, pangapa kamo og simbahan ninyo ang larawan nga akong gibuhat o walay mahitabo kaninyo. Apan kung dili kamo musimba, itambog dayon kamo ngadto sa nagsigang hudno. Kinsa mang Diyosa ang makaluwas kaninyo. Mitubag sa hari si Sadrak, si Mesak, o si Abednego. Kamahalan, walay kinahanglan nga mutubag kami kanimo ni ining butanga. Kon kabubuton sa Dios, luwason kami niya gikan sa nagsigang hudno o sa imong gahom. Apan kung dili iyang kabubuton, hibaw-i nga dili usab kami moalagad sa imong mga Dios, ni musimba sa larawan nga bulawan nga imong gipabuhat. Busa misamot ang kasuko ni Nabucodonosor kang Sadrak, Mesak ug Abednego. Unya misugo siya nga pilog kapito ang kainit sa hudno. O gisugo niya ang pipila sa iyang kusgang mga sundalo nga gapuson si Sadrak, si Mesak ug si Abednego o itambog sila sa nagsigang hudno. Unya natingala si Hari Nabucodonosor ug midali pagtindog o giingnan niya ang iyang mga magtatambag. Dili ba tulo ka tawo ang atong gigapos o gisugba sa kalayo? Gitubag nila ang hari, matuod ka na kamahalan. O giingnan sila sa hari, apan upat ka tawo ang nakita ko nga walay gapos ug naglakaw-lakaw taliwala sa kalayo ug wala sila maunsa
ug ang panaghuway sa ikaupat sama sa usa ka anghel. Miingon si Nabucodonosor, dalaygon ang Dios ni Sadrak, ni Misak ug ni Abednego nga mipadalanganhi sa iyang anghel aron pagluwas sa iyang mga alagad tungod kay sila misalig man kaniya. Gikawang niya ang sugo sa hari kay dili man siya buot nga sila mag-alagad ug magsimbag laing Dios gawas sa ilang kaugalingong Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Himaya ug pagdaig hangtod sa kahangturan. Himaya ug pagdaig hangtod sa kahangturan. Daygon ikaw, Ginoo, Dios sa among mga katigulangan. Angay ikaw daygon ug bayawon, labaw sa tanan sa kahangturan. Ug daygon ang imong balaan, ug mahimayaong ngalan. Angay daygon ug bayawon, labaw sa tanan sa tanang katuigan. Himaya ug pagdaig hangtod sa kahangturan. Daygon ikaw diha sa templo sa imong balaang himaya. Angay ikaw daygon ug bayawon, labaw sa tanan sa kahangturan. Daygon ikaw diha sa trono sa imong gingharian. Angay ikaw daygon ug bayawon, labaw sa tanan sa kahangturan. Himaya ug pagdaig hangtod sa kahangturan. Daygon ikaw nga nangadung-aw ngadto sa mga kahiladman. Gikan sa imong trono diha sa mga keruben. Angay ikaw daygon ug bayawon, labaw sa tanan sa kahangturan. Daygon ikaw diha sa ali sa kalangitan. Angay ikaw daygon ug bayawon, labaw sa tanan sa kahangturan. Himaya ug pagdaig hangtod sa kahangturan. Ang mga pulong mo, O Ginoo, magligonong ta sa mong pagtuo, ug agaka kami sa pagtuman sa imong mahal nga kasuguan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo. Busa miingon sa Jesus sa mga Hudiyo nga nanuo kaniya. Kung tumano ninyo ang akong pagtulunan, tinuod gayod nga kamo akong mga tinunan. Mahibalo kamo sa kamatuuran ug ang kamatuuran maghatag kaninyo kagawasan. Sila mitubag,
Mga kaliwat kami ni Abraham o wala pagayod kami maulipon ni bisan kinsa. Busa unsa may buot mong ipasabot sa imong pag-ingon nga kami makabaton og kagawasan. Si Jesus miingon kanila, sultihan ko kamo, ulipon sa sala ang tanan nga makasasala. Ang ulipon dili kanunay sakop sa panimalay, apan ang anak kanunay sakop sa panimalay. Kung ang anak maghatag kaninyog kagawasan, mahimo gayud kamo nga mga taong gawasnon. Nasayod ako nga ang mga kaliwat kamo ni Abraham, apan nagtinguha kamo sa pagpatay kanako, kay dili man kamo mudawat sa akong pagtulunan. Nagsulti ako sa gipadayag kanako sa akong amahan, apan nagbuhat kamo sa gisulti kaninyo sa inyong amahan. Sila mitubag kaniya, si Abraham ang among amahan. Apan si Jesus mitubag, kung tinuod nga mga anak kamo ni Abraham, buhaton unta ninyo ang iyang gibuhat. Ang gibuhat ko lamang mao ang pagsulti kaninyo sa kamatuuran nga akong nadungog gikan sa Dios. Apan nagtinguha kamo sa pagpatay kanako, wala magbuhat ug sama niini si Abraham. Nagbuhat kamo sa gibuhat sa inyong amahan. Sila mitubag, dili kami mga anak sa gawas, usaray among amahan ang Dios. Si Jesus mitubag kanila, kung ang Dios maupa ang inyong amahan, inyo unta akong higugmaon, kay gikan man ako sa Dios ug karon ako ania dinhi. Wala ako muanhi sa kaugalingon kong pagbuot, kundili gipadala ako. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Sa atong unang pagbasa, gihisgutan dinhi ang pagtuo nga wa mulubad. Ang pagtuo ni kisatoy nga natong tulo. Sidrak, Isa. Ang nakamemorize, pwede na mong mga matay. Si Sadrak, si Mesak, o si Abednego. Mga kauban ni sila ni Daniel. Upat man ni sila kabuok na nabihag. O niya napilian sila nga himuon nga mga alagad sa hari. Upat gikan sa mga binihag, upat ang nada pagpaalagad sa hari. O niya kay mualagad mas hari, musimba sad sila sa gisimba sa hari. O niya kay ang gisimba sa hari kay Dios man. Niya silang upat, si Daniel, kani Sadrak, Mesak ug Abednego, di man mo simba. Ang kaning tulo mo giuna og kuan hulga nga kundi gani mo musimba, ihug mo namo anang hudno nga nagdilaab. Bang kayo ba? Murag impierno. Dako kayong hudno. Og kamo pay giingnan ato nga simba mo aning akong Dios og di mo musimba, ihug mo namo anang hudno. Saman musimba mo, muhapa mo, inig tingog atong trompetag mga budyong. Nya na galibot na ang mga sundao ba? Galibot na. Nya gi-obserbahan mo, upat mo, tulo mo kabuok. Duha ka lektor o usa ka sakristan. Nya ingnon dayon. Sige, simba mo ha, aning among Dios. Digay mo musimbab, ihug mo na mo aning hudno, danaga dilaab ng hudno. Dayon saman, muhapa o mupariha aning gisulti ni Sadrak o Mesak ug Abednego. Oy, kita dali kay tayo. Gamay lang testing sa atong pagtuo. Ana dayon, kiling dayon.
Pero si Sadrak, Misak ug Abednego, wa pa gani matao si Kristo ato. Wa pa'y Kristong na tao. Pero unsa ilang gisulti, mahal nga hari, di na kinahanglang motubag minimo. Kung luwason mi si Ginoo, luwason mi niya. Pero kung dili niya pagbuot nga maluwas mi anang hudno, masunog ra gid mi diha. Pero di gid mi mosimba sa imong Dios-Dios. Kani nga maong tubag, mao ni tinuod nga Katoliko. Kay kita gud usahay, dayon man tagingon, Ginoo in taon ayuha taon ko sa akong sakit. Unyag di kaayuhon. Saman? Mudayeg pa kas Ginoo? Imbis hinuong maayo ka, ning grabe na noon ang imong sakit. Imbis nga giampo nimo nga ang imong mama maayos COVID, kay napasitive, naapil na noong imong mga igsuon og ka-COVID. Nya namatay pag imong mama. Ang saman, mosimba pa kas Ginoo, nya sige kang simba dinhi, hatag pa kag donasyon sa Prudence and Healing. Nya nangamatay na noong imong giampo. Ang saman, mosimba pa ka. Nya tuay imong silingan nga nisimba dito atong diwata-diwata, naghala dito atong diwata, nangaayo tanan. Luwas pag yun. Ben, asa man ka mo balik og simba ron? Uy, tubag. Oy, gatutok-tutok lamon ako. Usahay, kuan kay ta eh. Nabitay nagkuan kanibang gadaba o kanibang asin o 3 ka galon nga tubig. Siguro mga 1 kilong asin siguro to, giduha duha ka tagtunga. Nako unsaon maninimo nga puti man ning daghana baguod man gid silagda. Amo ning pabindisyonan pader. Nako ngano man bisa daghan mo gud mahibudngan sa balay. Nga inigsablig na mog asin mawa man pader. Nako ama ba? Siya hasta sa kaning tubig amo sa ning iyana ingon sa tong usang kuyog siya ako bitaw pader kanang maglabad akong kaning asin nga binditado ako ra man kanon mawa dayon kuan pader akong labad so nya do na say usan ingon sa siya nindot mango kay ni pader kay kaning asina gikan kini dito gawa sa dito gid ba sa to Holyland ba to gikan laig kolor nga pagkaasin sad murag may pagkapuahon nya ingon din siya nga kani pader daghan kayo na convert ani basta mablisingan o kisa may imong gusto i-convert din siya ang akong banang nangabit pader akong sagulan ang iyang kape ani o kanang iyang pagkaon akong sagulag jutay aron magampo ko nga musod ngadto ang panalangin sa Ginoo niya biyaan na niya iyang kabit niya ako dahil silang giingnan kamo ba inyo naman yung gihimong anting-anting ang asin o ang kaning ni ang holy water na kung ano madi ay kung ang inyong balay na ay daghang mga engkanto na ay daghang white lady di na mo pwedeng masantos kamo kung sa inyong paminaw kana bang daghan kay kagkahibod nga sa balay na ay diwindi na ay agta na ay pag maglakaw-lakaw nga itom na pag magsigig-sigit-sigit din amo masantos ana ha makawagtang na nas imong pagtuos Ginoo beko no to ba pagkatapaw nimo di ba na kung anong maglabad ang imong or masakit ka di na ka masantos ana sige tubag ngano man dag mangabit ang imong bana din ka masantos kung di gina siya mobiya siyang kabit hangtod mga matay mo di day ka masantos isip asawa una akong pangutana kining inyong pagdaan ning asin og holy water kanang inyong sablig-sablig didto makapasantos ka na ninyo o makapawagtang na noon sa inyong pagtuos Ginoo na ilisa na noon sa tuo-tuo nay kuyaw kayo si San Roque wa man maayo sa iyang sakit sige man tatugtabang og mga masakiton buutan man to kayo wa man maayo sa iyang sakit na santos man
Si Saint Teresa of the Child Jesus, batanon pa to 19 anyos. Kamo, ako, mga patyuno na ta, kay 50 na ta kapin. Buutan pagyud kayo nga pagkamadre, 40 pagyud ka aktibo nga muampo, nasakit man og tuberculosis pagka 19 anyos, 5 ka tuig niyang inagwanta, wa man maayo, namatay man gid Hinoon. Pero nasantos man. Si Pedro kalungsod kabatanon, mga 17 anyos, naigo mas bangkaw, wa man usba ang utok atong mubangkaw niya nga kabuutan anig pare guni og buutan nga batanon, gibangkaw man, gipikas pag yung lawas, nasantos man. Wag di gyud pumunto. Si Lorenzo Ruiz gitorture matog maayo, nagampo masadto siya nga mga convert kay mao may ilang tuyo nga ma-convert to mga tao sa Japan pag adto nila, imbis ma-convert gitorture naman noon sila hangtod mamatay. Nasantos mangyapon. Nakaron unsa man day atong tumong nga matipon tas Ginoo didto sa langit o anhel lang gid tas kalibutan. Mo nay punto ni Kristo dire. Nagtuo mo ni Abraham, ni angkon mo nga anak mong Abraham, nganong gusto man ko ninyong patyon, nga niya naman ko misulti kaninyo, unsay gipasulti sa atong amahan. Na siya. Usahay kita ba, dali kitang maigo sa kaning gitawag og kahadlok. Nya ang kahadlok mga igsoon, babagnis pagtuo. Muna ang kamatuuran, mupagawas nato gikan sa kahadlok. Matod pa ni Kristo, ang tanang nakasala ulipon sa sala. Ug unsa may gigamit sa sala pag ulipon nato, kana yung kahadlok. Kapila nako dinhi, daghan kay mangumpisal nako. Padre, nagpuyo-puyo koron na ami 4 ka anak. Nako yang anong nangumpisal man ka? Ako ang magod padre, dugay na kay kung wa ka kumpisal. Nako ngano masang puyo-puyo masad mo? Di pa magod mi ready pader, wa pagod bi kwarta. Nako ngano man dag magbuwag usa mog puyo? Adi piduroy 4 ka buk among anak. Di pwede. Di kuno pwede. Nako di pwede mamatay ng imong puyo-puyo karong gabi So ayaw sad paderoy, simba ko taon simba ko. Bitaw no, katawanan kayo. Nako pakasal na lang ko, di pa sad kuno sila ready. Nya magbuwag, dili sad pwede magbuwag. Mga buangon tang dagko, nya mangumpisal, haron kunuhay malimpyo siya. Nako nahibaw baka nga ang kumpisal mura kanig ng laba og bulingon nga panapton, imong bulingon nga sinina, ighuman imong kumpisal sama sa imo sang humag panglaba, malimpyo ng imong sinina nga gilabhan. Unya inig kalimpyo na, asa man nimo siya ibutang adto sa hugaw kayo nga planggana, adto sa daghan king abog nga parador, o ibutang nimong limpyong lugar. Ingon siya sa limpyo pader, nako kamo man kang manglaba. Nya karon ako ka dinhing tagaag absolusyon, malimpyo na ka. Nya balik ka sad ka didto atong hugaw kay nimong kahimtang sa sala. Nya unsa man na gadua-dua ta? Humol sa lapok, nya gawa sa lapok, ngadtos mama, maligo ako kay daghan kay kog lapok, ali dong, ligoon din nimo imong anak, imo na gid siyang trapuhas toalya, igo kang nakatalikod, ni ambak na sa lapok, ana ngadto. Nya pagkalapok na gyud maayo, di na maklaro ang naong, saka na pod siya nimo, maligo ako kay daghan kay kog lapok, ana, imo na sang ligoon, nya mo ambak na sa ngadtos lapok, ighuman nimo ligo. Unsa may imong itawag sa imong anak? Ha? Liwat nimo. Liwat nimo. Gapuyo-puyo ka. Oy, kusion oy. Kusion ganimo. Yabag ka giligo ti kang buanga ka diri. Ngano maghugaw-hugaw man ka nang gilimpyuhan naman ti ka. Ug mausad na ang kagawasan nga gusto ni Kristo. Ang kamatuoran atong puy-an. Kamatuoran nga kitang tanan mga matay. Nya inig human atong kamatay na ay hukom ang Ginoo, maimpierno bata or malangit. Mas importante ang hukom sa Ginoo nga atong pangandaman kay ngano man ang kamatayon moabot man na nato whether we like it or not. Wagi siguro karon kamong nanimba dinhi usa ninyo hayao na karong gabi. Way siguro sad mag-una sad ning gawali.
Pero ang dili nato pwedeng i-overlook, ang kadtong pwedeng malikayan. Unsa may pwedeng malikayan? Ang impyerno. Pero kamatayon, di ta kalikayoy. Pero ang impyerno pwedeng malikayan. Nya unsa man paglikay sa impyerno, mosunod ra gid tag unsay gisultis Ginoo. Ay napagsigig reklamo diha. Ano bang unsay gisultis Ginoo ba? Atong sundon. Nya sa may giingon sa Ginoo, tuo mo nako. Tuo mo sa amahan. Nya niingon man ang amahan, higugmaa ang imong isig katao sama sa akong paghigugma nimo. Oh, imo din na higugmaon. Ikakita ni mong adik, moingon sa kani gihigugma masad ginis Ginoo. Ako sa ning higugmaon. Na bad trip ang adik, giluo ka, hiktan kag kurinti diri o gibitay kas inyong balay o gikuha ang tanan nimong butang. Unsa man na? Makapa-impyerno na nimo o dili? Inyo ng assignment. Sige, manindog na ta. Mga igsoon, musalig kita karon diha sa panabang sa atong langitnong amahan ug mulaom sa iyang kaayo ug gugma. Busa, mudangop kita kaniya sa pag-ingon, Ginoo, dungga kami. Ginoo, dungga kami. Alang sa atong simbahan, pinaagi sa mga sakramento, kanunay kining magbag-o sa tagsa-tagsa ka kinabuhi sa matag usa kanato. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa atong nasod nga Pilipinhon, nga ang hustisya mahuptan na sa mga nanginahanglan niini. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga masakiton nga nataptan ining COVID-19 nga makabato na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa sulugon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang niadtong mga nahiuna na kanato sa pagbiya nining kalibutana nga makaangkon na sila og luna diha sa gingharian sa langit, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Dawata Ginoo kining among mga pagampo nga gituboy namo dihas gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo
dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaing paghimaya sa iyang ngalan, alang sa samang kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Ikahalad unta kanimo o Ginoo ang gipahinungod nga mga sakripisyo nga imong gihatag aron ihalad sa kadungganan sa imong ngalan. Itugot nga mahimo usab kini sila nga among panabang. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit kay pinaagi sa makaluwas nga pagpasakit ug pagpakamatay sa imong anak, nahatagan og kinabuhi ang tibuok kalibutan ug nadasig ang among kasing-kasing sa pagdaig sa imong kahalangdon. Dinhi ang gahom sa krus nagpalutaw sa hukom batok sa kalibutan ug sa pagkahari ni Kristo nga gilansang sa krus ug busa uban sa mga anghel o mga santo sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alag kaninyo og alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among papa, ni Jose ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi ng among gihandom karon ug kadto sang wa nay naghandom kanila. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong.
Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, og diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, hang tanang dungog og himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay imo man ang ginharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo kanunay manaa kaninyong tanan. Manaw sab kanimo. Atong ipakita ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento,
Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. At all times I will bless him, his praise will be in my mouth. My soul makes its boast in the Lord. The humble man will hear of him, the afflicted will be glad, and join with me to magnify the Lord. Let us exalt his name together forever. I sought the Lord, he heard me and delivered me from my fear. Let us exalt his name together forever. Oh, sing his praises, magnify the Lord. Oh, sing his praises, magnify the Lord. Magampo kita. O Ginoo, ang among pagkalawat maghatag unta kanamo og langitnong tambal aron mahinluan ang among mga kasing-kasing sa mga sala ug maglig-on kanamo pinaagi sa imong panalipod nga way katapusan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Orasyo Imperata. Maluluyon og mapuangorong amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol og nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagahangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudungon uban sa gugma og sa maalimon mong kamot huwag tanga ang among kahadlok sa sakit og kamatayon, bag-uha ang among paglaom ug liguna ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita og tambal alang niining pandemya og sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangod. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kaakuhan ug panalipod batok niining pandemya. Nagaampo kami alang niadtong mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas ug panalipdi usab sila nga nag-alima kanila ug ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy sa usag-usa, maglig-on kanamo sa paglabang niining krisis ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Nagadangop kami sa imong panalipod o santa nga inahan sa Dios, ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunual wasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon og bulahan nga birhen. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo
Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, kaayuhan sa masakiton. Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Manindog, usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Diyos nun nga kaisog, divine courage. Niya mahitabo lang ni siya kung magsigi tag tan-aw sa paglikay sa impyerno, dili paglikay sa kamatayon dinhis kalibutan. Update sa atong nahalin nga mga slots sa Hope and Opportunity slots nga tag 2,000 para sa atong projects. Ang nahalin as of yesterday ning abot na og 1,566 slots. Pakpak. Naanalay 3,434 ang nahibilin. Unya sa ato sang Prudence and Healing slots para ni sa atong piyesta, ang nahalin as of yesterday niabot nag 358 slots. Pakinsad. Ang nahibilin karon mga kuha na lang 142 slots na lay nahibilin. So na hurot-hurot na ni sunod adlaw. So salamat kayo sa mga namalit. Nya na ay pipila nga namalit nga wa ko tagai sa kaning ilang name, pangalan o ang amount, ang name of sender o amount. Nanay upat ka nagpadala nga naa sa RD Pawn Shop ang ilang agency nga wa ko tagai sa ilangan. Nya di jud ko kakubra na. So kamong wa pa ma-notify sa RD Pawn Shop ug na-claim na bagwa, ala sige tiksi ko ninyo sa inyong name ug sa amount, name of sender. Kining tanan usa ni ka dako kayo natong timailhan nga ang Ginoo nagpangga nato dinhi o gusto siya nga atong nindoton ang atong simbahanan. Usa padayon tang magpasalamat, padayon tang mag-alagaray sa usag-usa. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanino. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayunon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Namatay si Jesucristo sa bukid sa Kalbaryo, aron nga kita maluwas sa kasubong nga dako. Jesus maluy ka kanamo, pasaylon mo kami ang salagi